Naka-pre, Ismayan, kasi nakapula. Ako po, pre. Ismayan, kus naka-pink. Nakapula di ay nakapink ha. Kani o, kay nagpula-pula. Karon. Uy! Hastang kapulya aning daghang trabaho. Ganina ra kong panglimpyo ba pero walay kahumanan. Napagani ko siligon dito sa likod. Karon perting daghanan akong pupuunon. Imbis magpatabang pug ko nilangga sa akong mga trabahoon. Unsaon pagtabang nagikalintura man. Langga, ipanugnaw ko. Gipanugnaw. Mao na kay magsige man kag inom og bugnaw nga tubig. Pasmo na na. Diha lang ka kay daghan kay kog trabahoon. Ay, nay patawagan na lang nako to kong trabahante nga si Claire kay para matiwas niyang akong trabahoon. Sabi ti kay para mahuman din nato kung trabaho kay nagdali biya si ma'am. Mao na kay unsaon magsige man kag laag dito si mong pare nga Lucio. Magsige laag dito karon na lang gani ka na pundo nga gikalentura na ka. Ayo. Kinsa na langga. Ayo. Ma'am. Uy hala, sila Claire naman di ay ni. Kinsa na langga. Paghilom diha. Uy Claire, kamo di ay na? Ma'am, mo rin ako kauban si Betty. Hi, ma'am. Nga nang inana man ilang suot. Nga mamupura man unta ni sagbot. Jesus Mariusip, kasiksi ba ni akong mga trabahante? Kinsay siksi langga. Paghigda diha, gitakigan man ka. Langga, ug mo na hida adres si Pare Lucio, padretso adres sulod ha. Ay, ma'am, unsa di ang trabahoon? Makatarong baghani og lihok? Na ay isa o, naka-heels. Ni ang isa, naka-boots. Claire, Betty, pupuhuan ninyo ng mga sagbot. Tagsain niyo ng planggana o. Dapat malimpyo na tanan ha, kay napay silhigon dito sa likod. Yes, ma'am. Ayo! Langga. Murag si Pare Lucio nang nanawag. Pasudlan niya dali sa sulod. Motor, pre? Lucio, sulod daw dire, kay gikalinturan imong kumpare. Oy, pre! Ikalintura, day ka? Manghiram ta kog motor, pre ba? Manana po niyang pare o. Sige panghiram og motor niya, di manggani ka balong tubil. Pre, lingkod sa pre. Tabi-tabi sa takadiyot ba? Langga, initi sa bing tubig dito be kay pakapihon ako si Pare Lucio. Sige lang ga. Naana na po niyang pare o. Murag nakasimot ay. Pero may gani, wala ka bantay. Dali ko na to ni ba kay para mahuman ta dayon ginagawa ta tagis sa likod. Ala clear, dirty gyud ko. Pre, murag banhala gid sa inyong likod. Ay, kato ng trabahante ni Mari ni mo pre, iyang gipalimpyo. Ah, ato pre, katong 16 niyo nga trabahante. Daw be, akong liliyon. Uy, hala. Duha naman lagi ni ka-16 nga trabahante, pre. Wow. Unsay wow, pre? Tanawa ta. Daw be. Wow. Perfect smile kay pre. Grabe siya ni trabahante, pre. Oy. Nahuwasan gud ko pre. Kinsa man ang naa sa bintana? Pre, kung inani perminti, magbalik-balik jud ko diri. Pre, padulong na sila diri nindot sa tanaw no eh. Pre, asa may mas sexy? Ang nakapula o ang nakapink? Mas sexy nang nakapula pre. Pero mas sexy yun ang nakapink, pre. Kay dako kay paa. Tan-awa ra ning duha. Mura mag mga syukoy. Hala ka pre, Ismayan, kasi nakapula. Ako po, pre. Ismayan, kus nakapink. Nakapula di ay nakapink ha. Kani o, kay nagpula-pula. Karon. Hala pre, nagpakyat sila duha. Isa mo ba? Isa mo. Lang
Langga, huwasan na ka?